Shalom, shalom. So, part 2 na ni sa katong akong gi-share nga either Messianic or dystopia. But ang giingon ato ni Jack Atali is gyud ka na utopia daw. So utopia is an illusion, society. So ang background, let's say ang background gud aning mga elites or mga Freemason, ang ilang mga doktrina god, you have to know, ang ilang doktrina is opposite to the Torah. Opposite to the Torah. So now, because si Satan is proclaiming himself above Elohim. Proclaiming himself, he want to overpass Elohim. He want to be Elohim with himself. So now, he tried to deceive people. We have to go back to Garden of Eden kay maunay foundation sa tanan nga naa na ta sa katapusan ron. Ang iyang trabaho is to deceive again and again sa tibok all world. So makita nimo nga karong time ni-reveal na siya. So ni-reveal na iyang self sa world. So by warman through the system sa mga gobyerno, diha niya sa mga media, diha niya gipakita ang iyang force, iyang energy. Why? To deceive as much as he can before Mashiach is coming. This is the goal there. To deceive minute until before Mashiach come. Because we have to example like Harari. If you listen Harari, what does he said Harari? So, tanaw na tayo iyang giingon. They have to prepare something before nga mo balik kuno si Christ. So, mo na iyang idea. So, before, unsa may kuno i-prepare nila, di ba? Time and money. So, you have to watch this video, very short clips from him. We don't have to wait until Christ's second coming in order to overcome death. A couple of geeks in a laboratory can do it if you give them enough time and money. Okay. So now, have you watched Harari? He said that it's a question of time and money. But the time, you have to understand, ang time po nila is they are running out of time. If you remember in Glass Glow, si Prince Charles, nag-ingon nga, they're running out of time sa ilahang plan. To act with all dispatch and hopes of the world are upon you. To act with all dispatch and decisively, because time has quite literally run out. Because time has quite literally run out. Because time has quite literally run out. Of the scale of the problem, we know what we must do. With a growing global population creating ever-increasing demand on the planet's finite resources, we have to reduce emissions urgently and take action to tackle the carbon already in the atmosphere. It must be gipaspasan nila nga ka-build up sila, gipaspasan na nila. So if you see last the other day tung sa World Economic Forum nga nagmeeting sila sa Davos, unsa may giingon nila, basahan ni. Never has the mood at the World Economic Forum in Davos been so slow. Hinay ra daw kuno. Kinala ang mga leaders must act. Have you seen the news? Must act daw. Must act. Can you imagine must act daw? Kay hinay ra daw kuno kaayo. Diyan nagpaspas na sila. Kumo na akong giingon ron og either naani sila ipa surprise karong autumn, you never know, or coming June, from all this monkeypox ang pagipagawas na pud nila nga mga, they are really working hard for collapsing the world. Why? Because they want to reset. This is their plan, is to reset. Morning ilang kining sa World Economic Forum is
it is true nga they are all preparing for their antichrist. Sa Christian pa, antichrist. I don't like to say to use this term antichrist because we don't have Christ. Ours is Mashiach. The Mashiach, the bin David. We are waiting, right? So this is anti-Mashiach, opposite to the Torah. Exactly, it really fit for the Mesh. It's like a Christ to them. Christ. Para nato dili na Christ nato kay dili man ta kay ang mga Christian nga word, Christian Christ is a Greek word for Messiah. So if they believe the Christ, because Christ is a antinomians, you know what is antinomians? The opposite to the Torah, always despising the Torah. So mao na siya ang term nila. So karon mo na ilahang gusto nga they are really preparing the way for the anti-Messiah, this World Economic Forum. So muna, ang goal nila, ang last man goal nila nga plan is ang Jerusalem, the center or the capital of the one world government. That is their plan. That is mga plan sa yutan-on. Muna plan sa yutan-on. So if you watch my video concerning the birth pangs, na ko i-explain dito about sa battle aning duha, the earthly and the heavenly. The earthly and heavenly is about to kana magtagbo sila. So this is why my question from this who will the marriage of the lamb or the marriage of the anti-Messiah. So because it's the Nahash, the people of Nahash, si Nahash nagrepresent ana nga inaas siya'y Mashiach nga umaabot kisa na Mashiach kayang nga mo reveal siya. While for us, kay syempre mo level man, mo above man sa Elohim. So, ang sa Elohim pod, ang Mashiach sa Elohim, si Messiah, Yeshua, bin David. Mo punay mo go down, puhon. Magtagbo na kung kinsay mo daog. If you listen ni Jack Atali, kung sa may gingon niya, depende kung asaan ni ang mo daog. Depende sa ilang mga action ba, kung asay mo daog. Either ang mga saints o katong mga monster. So para sa ilang mind God, kita may ang mga saints, ang saints para sa ilang mind, sila may mga saints. Kay mao lagi na si Satan isa kuan man from the light bringer man siya. He is a light bringer og kanang yung beauty ba, if you read in Ezekiel, kabayan sa ihang dagway. So but it is the nature of the person, nature of the human being nga kuan iyang work by the work of Satan, because the serpent is spirit, dili na kuan, nagamit lang na siya og if you read in 2 Thessalonians, he said that it is gamit siya og kanang ingon si Shaul nga in the man of lawlessness is the man who is according to the work of Satan. So he is iyang mga lihok according to the work of Satan. So what is with the man of lawlessness? It means Torah-less. So kung sa Torah, siya mo-opposite sa Torah. Muna nga, because ang masyakod sa Torah is called the birth pangs. It's like sa kung gingon, babae nga nagbati ba, is about to come out. So ako nang explain dito, but I had not no time to get all these verses para masabtan ang akong ipaabot ato nga story. So you see, you can look at this video nga kini silang mga Edomites. I would say Edomites because kining mga Edomites, mga Zionist, di na good sila mga real Jew. Ayaw ninyo i-generalize ang tanan kay ang katawan sa Elohim is si Jacob man. Jacob, the son of Israel. So ang Jacob duha ba ka nation, the house of Israel and the house of Judah. Muna ito nation sa Elohim. So remnant will come out from Judah, remnant will come out from house of Israel and is Ephraimites. So we don't know. So this is why dili nimo ma-general kay dili tanang mga Hudiyo nga
sila, kuha na sila, mga under ni Satan. No, ayaw mo yan na, oy, kay dili ra ba house of Israel ang, ang kanang house ni Jacob. We are two nations nga, divided pataka pagkakaroon. Why? We're exile. We don't have king. Kung nga kay king, ang king sa Elohim is soon to be realized nga ibalik ni Messiah. So we will have a kingdom kung si Yeshua na mo reign. Karon wala pa man tay king. So we are waiting for a king. We are on the side of the saints. Na as Jack Atalias said nga duha ka team nga nagkuan player ba, team player ba nga nag-away yan ako na gatan-aw ko no. Oh, na nagtan-aw po nila. So siya nagpasabot siya adto nga naa diri sa yuta. Kita nagtan-aw po ta sa unsay heavenly. So kung unsay heavenly, ang plan sa heavenly is, if we read the scripture, is about to go down. So siya nagtan-aw sa yuta kay this is really apart from the earthly and the heavenly. Ang heavenly good is about to come pa. This is why Shaul is encouraging us to walk in the spirit, because pag walking in the flesh ka, you are naakasiri sa yutanon. You can only see unsay mga yutanon ba, mga earthly. So maura na pirmi makasagaran sa mga balita ro, makita sila mo na plano nila kana na unsa may plano po sa Elohim, mo plano sa Elohim na plano sa Elohim. Mo bito nang importante jud ang Torah kay mao man gi counterfight sa anti-Messiah o sa man of lawlessness. Mo na gi counterfight nila mga Zionist, Edomites. Ngano makaingon kog Edomites? It's clear na who is the enemy of Jacob? Is it not Esau, who has been so long nga nag-hatred sa iya kay because of this birthright? He want to steal, as I said, he want to steal the land, the land of inheritance ni Jacob. Na siya, iya tanan, iyahanes, unsay sa yuta, iyaha. Gusto niya ang kunon mo na nga ang final battle aning tulok, duha ka brother, mao gyud na siya ang Jerusalem gyud na ang final fight dito. So mabasa nimo sa Sikarya nga mubalik yun si Messiah, pero before nga mubalik si Messiah, ang gathering pa sa iyang mga katawhan, i-gather pa man to niya unahon, ang una na gyud na ang redemption. So naghuwat pag according sa first, ang gingon ni Shaul nga first ang mga Melohaguyim, then the fullness of the nation first to come in. Romans 11. Unsa man gingon ni Yeshua? Kanus among gud siya niingon ni unsa ni nga word ni Yeshua nga niingon siya sa iyang mga brethren nga mga Pharisee, mga scribe, iyang giatubang sila, gi-confront niya nga, you will not see me until you will not say, blessed is he who comes in the name of Jehovah. So kana maghuwat na sila kuan mo refer ka na dito sa book of Zechariah, when the spirit in the house, the spirit of supplication in the house of Judah. So they will reach out unto sa Elohim, they will cry unto Elohim to seek nga kana ba help ba, because you will see nga ang Israel is going to have a 2/3 of the people will really die. So this is why we in the critical time moabot jud ta og kaning kuan jud kanang kana bang kasakit jud sa tibuok kalibutan, because as you have seen that the she's in labor, what is this kind of, the earth is in labor nagbati siya sa kasakit sa iyang umaabot nga mogawas nga bata. It is so in the Torah, because this is the prophecy of Rebecca who gave birth for the 2 sons. This is the prophecy, because the Torah is mo na siya unsay nakasulat sa Torah, it will come to the end. So this is why the word that si Esau may primerong nagawas, which is represent sa earthly, siya mo ni roll aron sa yutanon, and mo follow na ang it is the final end of the earthly, and then it soon will be the heavenly will come down. And mo na giingon nga ang name sa Elohim ma connect na siya kay ngano Elohim is light. So if it's Elohim is light,
makining naa sa earth karon is totally ano man guni as Shaul said is nagkanang agulo ba sa kasakit kay tungod sa sin of man. Who rule in this world? How did they suffer the creation of Elohim from the nature, from the weather, from the soil, all it fertilized, GMO, genified, modified, organism sa mga kahoy, sa sky, unsa pa na ilang mga chemtrails din ha, o even sa sa soil nga mga fertilizer, pesticide. This is how they now karon mo ni kita apil gutani gud kay nga maapektuhan man ta kay naa man ta diri sa yuta. So mo na become worser na gyud karon. They want to make this place nga magkuan ni mahimo na gyud siyang dome nga murag as in kanang ngit-ngit na ba kay dark. It's really full of darkness na gyud ni until to provoke the coming back of sa ilang mind is ilahang false messiah, but for us in the scripture is for the true messiah, which is Yeshua Mashiach, the son of David. That is what is we are waiting for both side, Judah and the house of Israel. This is what we are waiting. Si Mashiach, the Mashiach will come. So both birth pangs putong ang kuan Antichrist mo na ang World Economic Forum mo ginay ilang preparation. So ma-deceive sila. Why man ma-deceive sila? It's because ma-deceive sila kay gatuo man kay ila he is the father of lies man. They believe the father of lies. They are enticed. Mao nang moingon si Yeshua, there will be a gnashing of teeth. Kay malimbungan man sila kay gatuo silay mo mudaog. So unsay gingon ni Jack Atale, he doesn't know kung kinsay mudaog sa duha, ang mga monster ba o ang mga kinsa man ang mga saints. Take the best of what is going to happen in order to change the reality. That being said, it's clear that it's very, very difficult to predict the future of the world, as you said, because so many events can happen, and we are 7 billion today, and this 7 billion will be a larger number. I will come back to that in a minute. And we are more and more interconnected, which means that an event created by one of these 7 billion can have huge consequences around the world, and more can have. Therefore, I would say that it's enough to think that in the world, out of its 7 billion, you may have 1 out of 10,000, which is a monster, and 1 out of 10,000, which is a saint, benevolent genius. Both can change the world in different directions. Difficult to know who is going to win. Today we have hidden somewhere these 10,000 people of each side, maybe much more than that, I think much more than that even. And of course it would be very difficult to know what will happen according to the action of these people. That's true. But that's not a reason to stop this lecture now and to say... So of course, the saints. This is why ang very high standard lang kayo ang gipangayo sa Elohim kay kinahanglan man gyud ta mo give up everything aning yuta. So we give our life unto Elohim. Siya may naghatag sa kinabuhi nato. So atong ihatag niya kay siya may kuan magbuot og kano sa ata pwede mo di na mo ginhawa, di ba? So iyahan na. So this way is nothing to worry nga sila dictate dire mo na plano na sila. Paplanuhan na sila rasol ra man nagplano ibalo man ta nga gatuo man sila mudaog di sila mudaog. Ang dili mudaog yun ang daotan. Di gyud na mudaog. Ang mudaog na ang kanang kuan. Ang maayo gyud na ang good. So soon the good will come. So sa moment nato ron nindot kanina nga story about the kinsa gyud mudaog aning duha. So mo ni ang battle ron, ang battle sa physical nga mo reign ug ang heavenly nga mo reign.
sa kingdom. But we know we are in the end of the 6,000 years. The Shemitah, the Jubilee is about to come. So we know that there will be a peace. A peace in the 7th year, 7 year, and the peace in the 50th. You know? Peace, yun na. Kay, mo man na, restoration mo na tanan sa creation sa Elohim. So, magpaabot na, kay, kuan ma, tinuod man ang word sa Elohim. So, mo lagi na mo, agigitag ka ng kuan po, mga kasakit sa aning sayuta. So, I don't know what will be, pagkaon man gani, bahala na niyan sa dagway aning yuta nato ron. So, especially mubura kaayo ni akong message. 18 minutes na pero wa pa gyud nga mubo pa kay istoryaha ba. Diba? So mo na nga kini tan-awan ninyo nga ang kining kuan video. Short ni siya. On his first trip to Jerusalem as president, a scene of déjà vu. Emmanuel Macron tells off Israeli security forces after they moved past him to enter the Church of Saint-Anne, property of France. Everybody knows the rules. I don't like what you did in front of me. Go outside. The scene was reminiscent of a famous outburst from former French President Jacques Chirac, who told off Israeli authorities during his first official visit to Jerusalem back in the 90s. What do you want? Me to go back to my plane and go back to France? Is that what you want? Macron said he was thinking of Chirac just moments ahead of his own outburst, but later at the Wailing Wall brushed off the suggestion that the confrontation was planned. There was no premeditation because I thought it would go well. That's the risk, and the case has been closed. Earlier in the day, the French president avoided making waves as he met with Benjamin Netanyahu, as well as the Prime Minister's main political rival, Benny Gantz. He also met with Israeli President Reuven Rivlin, with both men praising a controversial resolution passed by France's parliament last month that defines anti-Zionism as anti-Semitism. The shadow of anti-Semitism is spreading, being reborn, and this anti-Semitism comes back every time democracies are sick and facing crises. Anti-Zionism, when it negates the existence of Israel as a state, is a form of anti-Semitism. Macron's marathon first day in the Holy Land also included a visit to Temple Mount and ended with a meeting with Palestinian leader Mahmoud Abbas. Now, nakita na mo sa video. Ano nakita niyo sa video? 'Di ba? Ang kanang presidente na sa France. Presidente na sa France. Nga tuwa sila dito na gaaway sila. Gaaway kay wa ka ba ang mga Israelites, mga taga-Israel nga ang mga Rothschild own alan in Jerusalem. Nag-own na sila glan. Duha tulo na sila kabuk nag-own diha. Diba? Kanang ang mga Zionist, ang mga kuan, ang mga Palestinian, nag-ilog na silang kuana, mga Islam ba, gailog na siya sa yuta din ha. Kay si Ismael, tuo man siya nga maunay tom sa iyang papa nga si kuan, si Abraham. Diba? So, kung adto po ka maminaw sa mga Muslim, Islam, moingon po na sila nga si kanang Ismael mo ay kanang son of the promise. Ang son of the promise is si Isaac. Si Isaac dili si Ismael. Muna nga mo claim gud sila anang nga Lot. Mo claim sila anang Lot diya sa Israel. Diya sa Jerusalem because ilog as in init kayo na mo na nga mga yutan-on, so di na mo ang kanang nga fight when masya come, everything will be subdue to the King of King and to the Master of all. It will be subdue. So many will be deceived from all this government who use just for money. Ang very cheap man yung mga tao tungod lang yun sa kwarta madato na kuani. They don't realize. Pero para sa akin ng mga elites, they think nga nang sila because of money, they can buy everything. Sayon na mapalit ra ni mo kwarta sa easy ra na pagkakuan.
Ang mga kontra nila kana magong tao nga naay prinsipyo, labi na naa ka sa kamatuoran, naa ka sa sakto. Mo na ilang kontra kay di man guna nimo mabayran og kwarta. Di mo mabayran og kwarta. Ang problema gud sa tuwa kay mabayran tag kwarta sa Pilipinas. Mo na problema nato mga gobyerno, gaayo ra naman po mga postura ng mga leader nato diyan mga nasa panggobyerno. Mabayran nag kwarta sila. Maayo na mga tanaw na mga bright na bulok pa sa kinabulukan. Way mga prinsipyo, mabayran nag mga kwarta. Yan sa man ang kwarta og magkaroon na nata sa time sa katapusan. Sa man nila. Sa man nila ng kwarta nga kuan man naa naman ta sa katapusan. Nga i-digital naman nila. So kanay lang mga milyon-milyon diyang gihatag ni gihatag ni Swab. Mga milyon-milyon na na silang mga bangko. Adi may sequester na sa at the end. Kaya nga no, bakunado sila di. O bakunado sila, bitsinado sila di. Unsa man nila ron mga kalit na sila. Wa mahipos ra gud gihapon na niya. Iya gihapon na ay. Unsa lang yung katriki ning kuano kini mga elites no. May iyong tagani mo kwarta. Oh, naka milyon-milyon imong kwarta sa bangko ning mga naong og kwarta sa atong gobyerno. Oh. Unsa man imong kwarta nimo nga naa natas katapusan ron. Hapit naman na ang ilang gi-build up ron kana mangkuan be digital. Puros na ma-scan na katanan. Nga kana imong bitsin. Naaman na scanning sa o internet bodies na ka, device na ka. So, igtusok dito, either mamatay kana sa ka mamatay, unsa imong mga bisikin sa pa kung pro bitsin na imong pamilya di tibuok po no masekwester tanan nimong property. Unsa mong gunang gaingon sa libro ni kuan ni Swab nga kanang kuan you own nothing and you will be happy. Wag tricky rang mga tao nang kabahin lang bayran og kwarta sa pagkakaroon. You can fly like you want. And how long you will fly in your life? How long? Sa katuig? 2 years? Dili na. Wala na i-compare sa eternity. So, di gyapon na sila mo daog. So, muna, prepare for the bride of Elohim. Mga virgin woman, those who nagtukaw sa Torah, o, ay ka nang, dili ng foolish virgin, nga mahutdan kag oil ba? Oil, represent man na siya sa Torah ni mo. Muna, ang Torah is ang light man. Diba? Ang Torah is light. So, ang oil is also represent sa Ruach Kodesh. So, ikaw, wa ka nagtuon sa Torah, o wa kay oil, maugkabsan kag oil kay ngano man o makabisang ang makatulog tong kuan mga foolish virgin di ang resulta di mohuddan ka dito mingong panuktok ka dito tuk ka dito nanja pasudla nga wa ka magtukaw sa imong Torah imo rang gipasagdan ng Torah sa Elohim na dito ang message sa Elohim. Ang Torah is a love letter na sa Elohim na dito yung mga gipahungaw niya iyang gibati para sa iyang beloved nga pinanggang Israel. Pinangga niya nga kuan katawhan nga nasud Israel. Kuwa ka nagtukaw ana sa iyang pulong. Ang Torah ay si Torah ha. Kay mao nay gisugo sa Psalm 1:2. We have to meditate nga naman. Importante nga mausab ang atong self to convert our soul. Ang soul lahi man gunang kuan na conversion ana sa tao is ay imong mindset ma-change na ka sa Torah lifestyle, Torah mindset na ka. Dili na ka sa mga mindset nga naa sa mga yutan-on nga sige ra og TikTok, sige ra og laglaag, sige ra og dito og kanang halipay-halipay, sige ra ato mga vain things, mga futility sa life which is dili na siya mo last. Dili na mo last. Kutubra na sa yutan-on kay ikaw nag mo man guna ang Torah is to submit our fleshy person. Mo na ipa-submit. Kaya lang ang mo nang kinahanglan og cleansing ang Elohim diri sa iyang mga katawhan. Kay ngano lisod kaayo pa ipasubmit ning ato ang fleshy nato. Kay wa ta maanad sa mga circumstances kung nga atay mga pagsulay sa kinabuhi sa kitang mga katawhan niya moagi tag mga trials and tribulation puros kasakit ni atong kaaginanat sukad na lang sa pagsugod kasakit lang gyapon atong giatubangan karon na nata sa final
naay purpose ana, way magpasalamat ka kay ngano malig-on ka. So now, usa ka soldier, kung ikaw musud kag usa ka sundalo, di ba? Di man ang gusto mo doon ka sa gira. Muagi pa ka og mga training. Training ka dito, grabe ng training sa sundalo. Sabi kag French Legion, sus ka grabe ng kuan. Aware mo ng French Legion nga kuan training? Kinalisura na. So ingana pud tang mga katawhan sa Elohim, mga soldiers sa Elohim nga mo fight ta. Unsay ang atong fight is ang training is ang mga pagsulay sa kinabuhi, unsaon nato pag-handle, overcome ana nga dili na dato dapat ika goal kay kana what is nag-ano man na siya patient nato ba, endurance. So the more ka maanad ka sa mga pagsulay, maanad na po ka sa padung na ka sa final battle nimo, kaya nimo nang atubangon, di na ka maproblem kuana na mag-shaking na kay nganago nang usa ka tawo nga modong ka dito sa gira wala kay training. Unsa may mitabo nimo dito? Gajama-jama ka dito, patay ka dito. Sumo po na sa mga soldier sa Elohim, mga iyahang mga saints niya is to kanang equip na siya. Na makasuwat na diya. Maka-equip ka ma-equip siya sa sa final battle. Di ba? Of course, with the help of Elohim will strengthen you. Hallelujah. Shalom, shalom.